manihapon pa namin sudan barbecue from Lovely Oliver Mago. Hello, good evening. Manihapon ta. Tapos na ay barbecue ni Lovely Oliver. Thank you. Libre ang panihapon. Libre sa luto. Lami ang barbecue ni Lovely, guys. Gusto mo na sila sa ilahang panimalay na galuto. Siya. Tapos hindi pa rin sanday na ako aning pipino. Then pipino po nga juice with lemon para balance, right? Ang kuan nato diha, yung taba baboy. Di siya mga palangga. Just PM Lovely Oliver kung gusto mo magwaluto o barbecue. Team lang nga siya. Para mabalance ang atong panihapon, guys, ang gandang taong pipino. Karni ang atong gusto daan. Sabaw ka nga, gano'n na. Tapos pipino with lemon. Lami kayong kaon, guys, basta magkinamot. Basta kinamot. Mapapayam ka. Cucumber and lemon juice. Wala may kahurot, guys. Basta mga idara na. Wala may kahurot o kaon na ami bahin sa amuang dog. Bahin na nila. Kunas-kunasir na siya. Nanay na basta mga idara na kinagmay nagkaon pero basog na kayo. Okay, bye. See you next video, mga palangga.